Guys, dinhi nami sa sitio. Unsa ni nga sitio dinhi, sir? Baguhay lang. Unsa ni nga sitio, sir? Mikiwa sitio Buso-Buso. Sitio Buso-Buso. Oh, sitio Buso. So Midkiwan sakop. Mikiwa. Tagpangi sa Tagpangi. Sitio Buso-Buso, Barangay Tagpangi. Unsa man ni, sir? Multipurpose Tulugan ni. tulugan. Oh. So diya sila si sir, no. So sa multipurpose ni sa ato mga igsoon, mga tribal. So sir, unsa ikasulti nimo aning maong project, sir? Mapasalamat ni kang Congressman Swan tungod sa support sa mo ang isip tribal sa Barangay Tagpangi. Dugay na ninyo gipangayo. Madugay na ipangayo pero karon pag nagyapon. Kung wa ma congressman sir, Congressman Lordan. Wala gini tabo. Sa nga inaot ni nga naapay daghan ng mga project na yata sa mo dili kay kini ng tulugan uban pa siguro. So ikaw sir, si Dato Hunungan. Dato no. Wala pa mo ilaing pangayoon kang congressman. Napa sir pero makakaroon mag-agad ra ko sa among pangulong Dato si Ay, di ay. Victor Buyatak. Sige sir. So salamat kay sir. So niami dinhi mga igsoon, no, sitio Buso-Buso dai ni. So turnover ni sa project ni Congressman Lordan Swan. So neo project ni Congressman Lordan Swan. Kantidad ni siya og 9,650,000 na may daghang salamat Senador Mig Subiri. So mo ni ang resulta na dayon, no, sa project ni Congressman Lordan Swan. Murag nasabtan ako, no, murag nagya po ikuan ni Senador Subiri. So mo na ang picture sa project